Hi, mga igsoon, maayong buntag. So karon day adlaw Sabado. Maoro na nga mo ang ting simba. Adlaw na mo ipapakulay niya. Ako ipakita ninyo nga magsalo-salo mi. O ako ipakita ninyo ang among ano ni among benegnet. Nga pink color. Aw sa ni pink akuha. Duha ka benegnet. Ay, kaso. Ado ka kaldero, do ka biliknit. Ito na, no? Colorful. Wala pa na ito, no? Murag uwan ka, no? Uwan kita. Mana na mo? Silbi. Magbasa kayo. Basa, Jun. Wala pa na kompleto ang among team kay tungod sa uwan. Ako ipakita ninyo ang uwan, grabe. Lapo kayo. Silbi lapok jud kayo, no? Walay makapugong sa pagdaig sa tuloy nga Dios. Mga batang Kristohanon. Sa Diyos, nakapagwala sila mga utang. Kita gani, naman ipag ampo, ang sano ito pero ang sano ito pero usahay kanang pakyas ka na itong ampuan ilanat lang mayon sa ibi kay kanang lahit sa gahom sa unang magkatawan na sila sinsiro yung magtotoo pero unsa ni tabo nakabuhi pa patay nakapagawas pagdautan ang resulta pakyas ilan nag-ibig maginaw diba nagbuhat mga kami nakahimaw kami sa musugo pero ang ilang pagkinabuhi dito na tingod sa lain na Diyos. Mana?
Ay, kutsara, luwag lang. Kain tayo. Oh. Binignit. Ano mong paniut to? Hi mga igsoon, so manaday mong tigom niya. Naabo hala, nabali akong kanas ni. Naabot taday ko sa kuan. Sa balay sa ako ang igsoon, dire ra gihapon dapit sa lugara niya. Mo na nga mahinaot ko nga subscribe mo sa akong YouTube channel og mo like pod mo para sa og i-click sa ninyo ang notification bell para ma-update mo sa akong sunod nga video. Bye-bye. Bye-bye.